friend! Mag-sup ka? Ay, dili! Ay, grabe kay ka! Serious lang man, good ko, kahapit naman ako since day. Tingnan ba, nabalaan ng mga Santos o dili makasala? Aha, makakatuwa na ako ng tanda. Pero bitaw, friend, saints are ordinary people like us. Makasala, gigihap na sila. Apan, mas gipili nila ang kinabuhi sa pagkabalaan. Hilaritas! Cheerful Evangelizers! Good day mga kahilaritas! Welcome sa atong online catechesis. Ug mga adlawa, atong pag-asaulugon ang adlaw sa mga santos. Kinsa man ang mga santos? Ali, sayon ta! Kinsa imong paborito nga santo? Señor Agustin. Señor San Agustín, que allí ni con atajo a su ciudad. San Nicolás. San Pedro Calón, San José. Sí, San Vicente. Sí, San José. Sí, San Antonio de Padua. Tagsa-tagsa ka na to, adunay giilang na santos isip atong patron. O karong November 1, atong saulugon ang adlaw sa mga santos. Ang adlaw isip pahinungod alang kanila. Unsa ang usa ka santos? Ang santos usa ka balaan nga tawo nga naningkamot diha sa ilang kristohanong pagtuo nga nagpuyo sa talagsaon nga bertud ug nakaanggo sa gingharian sa Ginoo. Ang mga santos usab pud ka makasasala. Apan, ilang gisalig ngadto sa grasya sa Ginoo aron sila matabangan diha sa paglingkawas sa ilang sala ug puy-an ang kinabuhi sa pagkabalaan. Ang bukasyon sa matag usa ka nato mao man ang pagkabalaan ug ang atong tumong mao ang makasulod sa gingharian sa langit. Unsay nakapalahi nila kanato? Nakita sa mga santos ang ilang bili ug katuyuan ug ilang kining gipuy-an. Nakita usab nila ang kahimtang sa ubang tawo ug andam sila motabang sa ilang panginahanglanon. Nasinati nila ang Ginoo ug ilang gihatag ang ilang panahon diha sa iyang presensya. Tinuod para sa mga santos ang pagpuyo diha sa himpit nangahulugan sa paghigugma. Mao nga sila ang labing mahigugmaon nga tawo. Kini hagit ka nato nga bisan pa man ug aduna kitay lain-lain nga mga sitwasyon kung asa ta karon, mamahimo gihapon nga ato silang sundon. Matag adlaw kita gitawag sa pagpuyo sa balaan nga kinabuhi ug musubay sa dalan sa pagkabalaan. Ang estado sa kinabuhi nga atong gipili kung kini ba pagkareligyoso, kaminyuon ug pagkaulay, kini makatabang kanato sa pagpuyo sa kinabuhing balaan. Tanang mga santos sa langit, iampo ninyo kaming tanan.